adlaw. Patay ang duha ka mga partisipante sa trail run human nga gituang na heat stroke ato sa kompetisyon sa barangay San Jose, Santo Tomas, Davao del Norte natong Agosto 3 ning tuiga. Gituang nawad-an sa iyang panimuot ang biktima nga nilang si Clint Brua, 39 anyos nga taga Kabinwangan, New Bataan, Davao de Oro. Nahulog kini sa pangpang nga bahin sa mong trail area hinungdan sa iyang kamatayon. Nakasinati sab kini og traumatic brain injury, internal hemorrhage ug cerebrovascular accident nga dala sab sa heat stroke. Samtang laing partisipante sab ang gingong nakasinati og seizure nga daling gihatod sa ospital apan gideklarang dead on arrival sa doktor. Naila kini nga si Eric Taping, 35 anyos nga taga Montevista, Davao de Oro, kinsa nasayrang usa ka elected councilor sa mong munisipalidad. Nagparehag sa bugpasubo ang organizer sa mong trail run alang sa mga kabanay sa mga biktima. Karon ang otoridad nga mag-igmat sa kanunay o likayan ang pagbulag sa sobrang init nga panahon aron nga malikay sa heat stroke. Nakadawat og Guinness World Record Certificate ang 4th Infantry Division isip pag-ila sa ilang suporta sa Department of Science and Technology kon DOST Region 10 sa pagpalambo sa Kawayanihan Initiative. Gipresentar ang pasidungog ato sa From Forest to Future Engineering and Innovation Applications of Bamboo launching ceremony niadtong Agosto 4 ning tuiga sa Cagayan de Oro City. Ang record nga most people planting bamboo simultaneously in multiple venues nakuha sa nasod niadtong Oktubre 18 tuig 2024. Dinusa sa mga nagunang venues niini mo ang Dalwangan, Malaybalay City sa Bukidnon. Ang kalampusan gisuportahan sa kapin 80 ka partner institution sa Mindanao, lakip na sa 4th ID sa Philippine Army. Tumong sa kawayanihan nga mapalambo ang kahinungdanon ug ekonomikanhong potensyal sa kawayan nga maghatag og alternatibong panginabuhian, magpalig-on sa climate resiliency ug magtabang sa pagpanalipod sa kinaiyahan. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.